Sa atong tubag sa Salmo, murag naghangyo tas Ginoo nga nag-ingon, "Ginoo, sa imong dakong gugma," sa to'y sumpay, "tubaga ako." Unya, isip tubag sa Ginoo, matud pas unang pagbasa, ang atong pagkamasupilon sa Ginoo, pasabot ang atong pagsupak-supak sa Ginoo, sukad pa ni adtong pagsupak ni Adan, ni Cain, ni David, ni Solomon, nila ni Judas, sa mga Hudiyo, hangtod karon sige gitag supak-supak sa Ginoo, apil na ning mga gubat, kining panag-away, kinihaay tungod anang utang ug yuta, kini mga pagsupak man ni tanan. Nya unsa may gibuhat sa Ginoo? Iya tang gihatagan og kaluoy. Matud pang San Pablo, ang pagsupil nato maoy higayon sa Ginoo nga ipakita ang iyang kaluoy. Gilingi ay mong tupad. Ingna nakadawat na kas kaluoy sa Ginoo. Ana. Wa sad mo kibaw. Kanus aman ta makabatyag nga kita nakadawat nas kaluoy sa Ginoo? Kibaw mo? Unsay timailhan nga gikaluy-an tas Ginoo? Oh, da, wa sad kibaw. Ang usa sa timailhan gyud nga kita gikaluy-an tas Ginoo human sa atong pagkamasupilon, kamao na sad tang maluoy sa mga tao nga misupil nato. Kada bang mga tao nga naghatag natog kasakit, din asad ta masuko, maluoy na tanila. Pero wa gani ka matagai, wa ka kadawat sa kaluoy sa Ginoo, di sad ka kapanghatag ana, kay matud pas panultihon sa filosofiya, you cannot give what you do not have. Di ka makahatag unsay wa diha nimo. Parehagos gugma, ang gugma gihatag nas Ginoo nato. Matud pa sa sulat ni San Juan, ang Ginoo mo'y unang nahigugma nato, mo nang makamao sad tang mohigugma sa usag usa. Ug way ihatag ang Ginoo nato, we are simply nothing. Pareha ng grasya, pananglitan, grasya, blessings. Kanus man ka makaingon nga you are blessed by God? Yeah, blessed kay ko. Kanang mopasar ka sa board exam, kanang matapnatser ka, kanang mulambo imong negosyo, kanang makapalit kag balay og yuta, kanang pobre kay kas una karon milyonaryo na ka, mo na imong itawag na you are blessed by God? Ha? Dili oy. Ang timaan nga gi-blessed kas Ginoo, muhatag sa kag blessings ngadtos uban. Ganahan kay kang manghatag og blessing ngadtos uban. Di ra ka magsigig tukod og imong balay, tukuran sa na nimog balay ang mga way balay. Dili ka magsigig panindot anang imong balay, imo sa nang nindot-nindoton ang mga balay sa imong silingan nga porti pobriha. Di ka magsigig luto og laming pagkaon, unya ikaw ra say kaon-kaon, ang sobra labay ngadto sa imong iro, kung dili imo sang pakanon og lami-lami kanang imong mga kaila o mga silingan nga way hapit kaon. Ah, sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ingna blessed ba kas Ginoo? Ingna giblesingan kas Ginoo? Oh, wa, ang uban gani wa magi mulingi. Mo na ingos Kristo, kung ikaw magkumbira, kay giimbitar mas Kristo kumbira sa Parisiyo nga dato. Parehas gud ninyo gon mangimbitar man day mog pari, no? Ganahan kay mo magluto og lami basta pari mo imo bisita. Pader, ari abi ami. Samot na gyud obispo mo imo bisita, mag-anam ginagkalami. Samot na gyud kardinal mo imo bisita, perti na ginang lamia. Mo bisita ang Santo Papa, perti na ginang lamia. Pero ang mo bisita ang sakristan na way luto eh. Wa pa, wa pa luto, way luto. Samok-samok mo dinhi oy. May luto. Ah, pero pare mo text, anak ko diya manihapon, "Sure, Father, sure." Ah, sure. Mao na ingos Kristo, kung kamo magkumbira, ay mo pangimbitar ang mga tao nga makalipay ninyo. Kay nabasla na mo ana, kanang imong dato nga silingan, imong dato nga paryente, kanang dato nimo nga higala, ayaw, kay nabasla naman ka, na na, sa ato pa wa na kay ikahatag, zero na. Naitabo, 1 minus 1 equals? Giga no? 1 minus 1. Oh, kamao man mo ako, bugo man ko na sa una. Exam og subtraction 1 to 100, grade 5 ko ato, zero lang yapon ko. Oh, pero karon kamao na ko ana, 1 minus 1 equals 0. Nya 1 minus 0 equals 10 minus 0 equals 20 minus 0 equals 2. 2. Kay ang 20 naman ay 0. Kung nga ang 0, 2. Ah, di ba? Oo, na ako. Ah, di man di mo kamao. Ah, liwatsan mo na ako. Bugo mo sa di ay. Mo na akong tubag sa una, maong 0 ko. Kay inigingon 20 minus 0, 2 man akong itubag. No, to. Pwerte na akong pagkasiruha. So mo na, nya asa man ang imong 20 nga gikuha ag 0, asa man na ibutang? Adto na na didto sa Ginoo. Gitawag na na niyag treasures in heaven. Kana bang mohatag ka sa mga nanginahanglan, nya wa sila igabaws o ikabaws, kana tua ang imong treasures in heaven. Matod pa diri ni Kristo, baslan kara sa Dios inig kabanhaw sa mga matarong. Mao man ay tinarong nga buhat. Kana bang manghatag ka nga di ka mangayog baws. Nalipay kay taning namalit og slots nato kay wa gid ni baws. Di man ta mobayad nila. Kay matod pa ni Kristo, ang mga bakol, ang mga buta, ang mga makililimos mao'y imbitara. Ngano man, kay kana sila mao'y dili makapangitag pagkaon matag adlaw. Klaro gid na nga nanginahanglan. Buta god, bakol god, pero wa kay gikaon, unya himsog ikaglawas, parehaan ang magsigig anhin nato dinhing uban nga porting mga dagko ag lawas, himsog kaayo, di lipstick pa, di make up pa, unya napagyoy mga alahas-alahas diri nya mangayog bugas, dumdumon pa kada buwan, masuko pag dili tagaan. Wa man mi mangayo atong kuan gud, binuan ra man ning amo, suko pa ko. Sus, kalam ni yung ilubong buhi diya sa atong yabangang yuta. Tulaw ra ba kay ito dito? Kautan ko niya ato dito, mag-isog-isog di palubong ko na nilang William dito buhi ba, lubong ra na ninyong tong buhi ka kanang kutob din ni ani o kutob ba di ari ng yuta ba ana. Bitaw di niya, joke ra na eh. O, di jud ko masukoan ang klasihas mga tao. Maluoy lang ko, maluoy ko ba nga himsog kay sila glawas, naa sila'y dako kayong mahimo, napa man gani mga anak na din niya sig pangayo, daan ang ilang mga bata, inig sunod pangayo, sunod tuig na namabdos na sa, oh, namabdos man lagi ka. Ang pader nga kuan man, sudlan gyud nako. Sige di mo tinukhangay, hay man ang nitukhang nimo. Nganong mangayo man ka dinhi nga naa may nakapabuntis nimo? Hain man di ay na kuan sa kay pader og pangitay tricycle driver, unya sige gyapog suyop nga gapareha lamong duha, mga manuyupay ana. Pero sige lang yapon taghatag kay ana ganing maluoy lagi ta nga magato ng kasukan, kay kasukan ta. Kita ra bang tanan sa matas Ginoo mga masupilon, mga sad-an naa magisa tay atong kaugalingong pagsupak-supak sa Ginoo. Bisan ako, naa man jud ko'y mga pagsupak-supak sa Ginoo. Mo nang moingon sa ko sa Ginoo, "Lord, bawi-bawi lang ni." Ah, Ginoo kana ba, bawi-bawi, ilha gyud nga ako kang gi kaluy-an. Mo na panghatag sad og kaluoy nya. Ikaw sad mag-uuma ra man kas una, magsige ra man kag pangarga, mutos anang mangga, may gani wa ka matapigas atong imong pagpamutot, hug pa ka ato, patay na unta ka karon ana. Mo na karon dako-dako naman kag makuha ng imong dupa-dupa. Di naman ka magsiglatay anang sangas mangga. Latay sangas mangga ba niya kada libo, 1,000 puston ba kanang bungas mangga kasuway mo ana. Diha to'y mangga sa una diha. Kana bang puston mangga ba? Kada usa ana sa looban nagpapil puston. Moabot nag 1,000, tagaan ka og 20 pesos. 20 pesos ang libo. Nya kung sayon kayo ang mangga, mubo rag punuan niya, dasok og bunga, 15 pesos ang libo. Nya glisod kayo ang mangga kana magmura kag tabili, magsige kag kamangkamang kay hapit way sanga, nya tagsa pa gyud, nya ipaputos 25 pesos ang libo sa ako ng panahon. So muputos gani ko nya tag 25 pesos ang libo, na miligro na kadiha kay purtig yung lisura, pero mapugos gyud ko kat-kat ana. Dong, palihog kog daginot ato akong pustonon. Tan-aw na ko karaan kay mangga ba. Sus, jutay kay mga sanga. Nya tagsa pa gyud. Ah, putos gyud, kamang gyud. Muna ang kubal sa akong kamot sa una dinhi nganhi siko ngaris akong paa, tabikong anang sanga, dalos padong kat-kat padong didto. Mao nay kumbate kay nako sa una 1977 to 1987. Ang katapusan akong pamutos one week before sa akong graduation kay para to ako unta pang gasto-gasto sa akong pag-graduate, na naginot ko atong bungas mangga, hapit pag yun kumahog kay nagdali-dali, hapit yun nagbitay na ko sa akong hagdan. Niya ingon dito ang akong kuyog, dong siya no, buhi pa ba ka turong akong kuyog, si anak, ah, kailan mo ni anak, anak Garyo ba, Alan ba, Alan anak Garyo ana di kaming dunganag pamutos ato. Nya katapusan na lang lima ka lima ting to kabunga. Ingon din siya nga, ah, ako sa rin sa looban dunglan ako ako exam PC niya tos pika diha o higot diha, higot din siya. Antos latay nako, sus, wa man ako maayong pagkahigot kay kadali lagi ang diris may punuan sa ning hagdan, mutakilid bitaw ingon ana kay nauyon ra masanga pag ana gyud gaana ko pagkadiyabo diri, gakos din ko sa akong hagdan. So diri na ko ubos akong hagdan ilaw. Nako, ay la ay buhi diha kanang danawa lang na hinay-hinay ko us-us ngadto doon na pa may tulo na hibilin, wa nako maputos ingko. Ah, di na lang na nako balikon ay. Ato lang ni hog hagdan. Ato na mi hog ng hagdan. Pag abot na sa silong, naglingkod ko dito sa Punoas Mangga, gahuna-huna ako nga next week graduation na sa college. Ang akong nabitayan, tan-aw na ko sa ubos, panas gyud kana bang sapa ba nga kanang pulos gyud bato. Nakog nalahos pa ko ato, di jud ko mabuhi ani. Nya ang gitas-on mga inani diha padong dinhi. Pag human akong tan-aw na ni kurog og maayo akong tuhod didto ko sa ubos, magalingkod ko, gasige kurog akong tuhod. So kad ato wa na jud ko kasakag mangga para mamutos. Mao to'y akong katapusang sakag mangga. Sus, may gani. Nakaabot pa gyud ko San Vicente. Kapamaligya pa gyud kog slat, no? Kaya natiwas pa ko ato, perting pataya. Mao na siya akong kinabuhi sa una niya. Mo na ipahinomdom sa Ginoo nako. Siya, ikaw, magdinao ka, ikaw magsige kag dinao anang kwarta ug kanang uban, hinomdumi diin kagikan sa una, gikaluy-an ra gyud tika. Ni atong panahona buangon sa kay kastanan, naa sa kay daghang mga binuang, gikaluy-an ra gyud tika. Amo nang miingon sa ko karon, way limit nga kaluoy sa ang ihatag ngadto sa isig katawo. O pinaagi niini mas mudaghan ang grasyang ihatag sa Ginoo nato kay mahimo naman tang agianan sa iyang kaluoy, sa iyang mga bendisyon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing nasamtang di pa ka mahog, panghatag na. Samtang di pa ka mahog, panghatag na. Asa man ta mahog? Ihog ta sa kalayo sa impyerno. Mao na samtang di pa ta mga matay nya ihog, itambog ngadto sa kalayo, manghatag na tag kaluoy, manghatag na tag pasaylo, manghatag na tag mga grasya sa way pagpangayo og bayad. Manindog na ta.